follow the way of love and eagerly desire gifts of the Spirit, especially prophecy. For anyone who speaks in a tongue does not speak to a people but to God. Indeed, no one understands them. They utter mysteries by the Spirit. But the one who prophesies speaks to people for their strengthening, encouraging, and comfort. Anyone who speaks in a tongue edifies themselves, but the one who prophesies edifies the church. What then shall we say, brothers and sisters? When you come together, each one of you has a hymn or a word of instruction, a revelation, a tongue, or an interpretation. Everything must be done so that the church may be built up. For God is not a God of disorder, but of peace, as in all the congregation of the Lord's people. Therefore, my brothers and sisters, be eager to prophesy and do not forbid speaking in tongues. But everything should be done in a fitting and orderly way. May the good Lord bless the reading of His word today. Ito sa tanan, ang iso. Bulahan ng Diyos, ito sa iyahang pagkataghatag nato sa panahon of which makapadayon kita ngadto sa mga pagpamalandong sa mga pulong sa Ginoo. Nung kani siya ang unang semana ngadto sa bulan sa Abril. Pila na po din siya ka mga adlaw ng mga pag-lockdown sa tuang. Pag-lockdown ito sa tuang nasod, sa tuang lungsod, niining mga crisis yung miabot ito kanato ng soon. Aban sa gihapon, kita masaligon gayod diha adto sa tuang mga pagpamuhat alang adto sa Ginoo. Alang adto siya kadungganan nga which gayud siya nagapanghimo ngadto sa mga pagbantay kanatong tanan. And it is our prayer ngadto sa tibuok sa buwan ka Sibugay o kanato din sa Ipil nga magpabilit kita nga zero. Apan ang titay nagpaabot sila ngadto sa resulta ngadto sa GPUI nila sa Kulasian. So let's pray niya kanto siya mahimo kayo niya negative aron sa inyana tibuok Sibugay sa gihapon gawas nun yanto sa pandemic alam ka nato. Now, let's ponder mga isuon kabahin nito sa mga pulong sa Ginoo niini nga kabuntagon that we believe that our God to whom we worship and to whom we serve mao gayud ang Dios ngadto sa kahanay is the God of order ngadto sa atong kinabuhi igsoon. Throughout the generations, throughout the years and decades nga milabay, centuries igsoon. Then our God, the Creator and He owns everything, the sovereign God that we know, mao gayud ang Dios ngadto sa kahanay. So, taliwala ngadto sa ginatawag nato crisis for the whole world. Makita nato na siya gihapon ang Dios ngadto sa order. Adunay mga nasod na igsuon niya atong makita na mas labi pa na dagko kaayo o mga abot sila mga more than 15,000 yung mga cases nila o pila na ka 100,000 sa mga nangamatay ng igsuon. But again, everything nga ato makita iyahakin siya na kabubuton sa Ginoo. Now,
Last Sunday, ato gayon nga gitunan, kabahin yan to sa ginatawag nato na ang gugma maigsoon, ang Diyos nun yung gugma, mao kini siya ang labaw nato sa tanan niya, atong masabtan yanto kanato. And it is the divine love that is being explained yanto sa 1 Corinthians chapter 13 and so on. And its characteristics in His Word nga makita nato na negatively and positively maayo gayon yung pag-explain ito sa pulong sa Ginoo. Kay mao gayon na siya ang iyahang mga kinaiyahan diha sa labaw gayon nga gugma sa Dios. So sa atong kinabuhi migson, in spite of the pandemic that we are experiencing today, it is again that we need to focus ourselves diha sa gugma sa Dios ngadto kanato. It's been a few weeks now, o mga pila na kasimana, nga mas labi pa nga ato yun masinati in a very personal way. Not to complain, but to trust the Lord with all our heart dahil yun sa pananadlaw sa atong pagkinamulibig so on. And then, pagkatapos, ato sa na pamanalungan last Sunday, that there are three that will remain. But this 3 weeks so on, faith, hope, and love, the greatest of these is love. So even it was the 1 Corinthians chapter 14 and so on, nag-ingon din ang pulong sa Ginoo, follow the way of love. So it is something nga kung makita nato migsuon nga mura ni siya og kanang makita nato nga 1 Corinthians chapter 12 naghisgot siya og about sa spiritual gift, right? And then pagkatapos pag-abot na po nato sa 1 Corinthians chapter 14 naghisgot na po siya og usaman spiritual gift. And then ang chapter 13 mao kini siya ang palaman ngadto sa 1 Corinthians. And it talks about divine love. Sa ito pa, kung tinapay pa ni, makita na ito may suon nga naa ang loaf bread nito sa ibabaw o nasa ilalim. Dahil ang palaman niya na maugayod ang gugma sa Diyos. So, meaning may suon, today, we need to meditate something that this three remains, but the greatest is love. Then, it is we need to follow the way of love and eagerly desire the gifts of the Spirit. Meaning nagsuon, dapat sa atong kinabuhi, we need to desire how the Lord will use us. So, let the fullness of His love be personal experience. Atong gitapos ang atong mensahe last Sunday niya na nagsuon. And then pagkatapos, nga dapat kayo diya sa mata ko sa nato kang kinabuhi, it is the fullness of His love nga personal yun nato masinati. Sa itong balay, sa itong pagmatag-adlaw, mapagkinabuhi, o sa matag tuon nato siya mga pulong, pagbasa nato nato sa mga libro, nato sa different scholars, writers, and so on, motivational writers, uguban pa ng mga counselors, and so on. Again, all of them are centering ngadto gayud sa pagsinati sa kinatibukan sa gugma sa Dios sa atong kinabuhi. So it is a challenge for us. It is a motivation to us to follow the way of love. Mana siyang iyang isulti kanato and so on. And then the first thing that there must be nga dapat nato pamalandungan migsuon sa toa. Kaning ginatawag nato proper usage ngayon dito sa spiritual gift. Nanuman nga nagingon nagbukas ang 1 Corinthians chapter 14 and so on, follow the way of love. Because everything they have some proper usage ngadto sa spiritual gift and so on, sa eksaktong pagdagamit sa ito mga spiritual ng gasa, that is out of motivation of love. Kaya ang
ang Diyos ng gagugma nga gisgutan sa pulong sa Ginoo, it does not centers to us, right? But it centers the attributes of God or something, the characteristic of God ngadto sa atong kinabuhi, that it's being applied and it also includes others. Kanunay yun nagalangkop ngadto sa uban. So meaning magsuon, when we use properly ngadto sa mga espirituhanong gasa nga gihatag sa Dios kanato, nang nagingon din ha, ang pinaka-purpose niya, it is to have unity in the body of Christ. Di ba? Doon na issue karon ngadto sa ginatawag natin speaking of tongues. Now, speaking of tongues may suon, makita nato na siya sa Bible. In the first ngadto sa century, ngadto sa early church may suon, it was being used. Pero makita nato throughout the scriptures, the speaking of tongues that's being used for a self-centered life. But it what? It glorifies the Father. It glorifies our God. So, ang makita nato kung ang speaking of tongues nag-glorify ganito sa Ginoo, it is not speak to people but to God. Muna yung ingon sa verse 2 may so on. Pero aron dunay unity, kinahanglan ang mo-prevail, sumalat pa sa pulong sa Ginoo, mawagit kining ginawa mo, gift of prophecy. What is that gift of prophecy? That is the proclamation of His revelation. Ang pagwali, ang pagsaysay, ang pagpasabot sa pulong sa Dios, mao ang gift of prophecy. So muna ningon sa migsoon, for anyone who speak in tongue does not speak to people but to God, and then no one understand them. They utter mysteries by the Spirit. Then verse 3, so ningon siya, but the one who prophesies speak to people. Sa ito ba migsoon, kinahanglan ang ginatawag na to, it is ang pag-prophesy, mao ang pag-storya, ang pagwali sa pulong sa Ginoo, and it has the purpose of what? Strengthening and encouraging and comfort. You see? Kung nga ang pagwali sa pulong sa Ginoo, aron dunay unity ngadto sa lawas ni Kristo, makatunan nato magsuon nga zaman. Importante di ay nga ang pulong sa Dios mo'y mo strengthen nato, mo'y mo encourage nato, mo'y mo comfort nato. Take note. Mo na nga stay at home. Mga yan to karon nga kuan. Tanang frontliners nato, please stay at home for us. Kaya nga naman, kaplagay nato may suon niya mahinungdanon kayo adunay panaghiusa. Bisan nga sa itong panggobyerno, bisan pa man sa sulod sa iglesia, there must be always a need for unity diya sa panaghiusa. Kung ang panaghiusa, there will be no other way of which nagatudlo ka nato mawin ang pulong sa Ginoo. Why? Because the Word of God will strengthen us, will encourage us, and will comfort us. The more that we focus nito sa mga pulong, the more that we will not be afraid of COVID-19. Kapalagan nato, nilabay ng pila ka semana. This is the third Sunday of which wala tayo formal gathering ngadto sa panagtigom nato. Pero may bati pa tagkalaay, can we not love, can we not trust, can we not love, can we not focus to our God of which nagyod kanunay. Di gyud ubiya ang pulong sa Ginoo kanato. It is in our cell phones, it is in our hard copies, at mga laptop niya na nagsuon. Oh, this is something. Ang pulong sa Dios, walay COVID-19 nga makaepekto. But pasabot, dili makulong, dili ma-quarantine ang pulong sa Ginoo. Usa man siya,
it could be uttered through internet, through videos, and through diya sa pag-share. Ganito. Bisa pa man, ganito sa ito ang mga tagsa-tagsa ka mga Bible. We have ample time to read it, to meditate, to ponder it, and to study it deeply. Ganyan, mas lalong pagin nato ng mga pagtuon na igsuon. Anong sa ina niya na, makaplagan nato na igsuon, there must be unity in the body. Why? It is because not only that we will use spiritual gifts properly, but spiritual gifts must edify the body. Mora gid siya ang mo-edify, musangkap ngadto sa lawas ni Kristo. Sa ato pa, ang kagubot karon ngadto sa tibok kalibutan, it is something niya how being edified people we are. Unsa kita ka gitawag og kanang maayong pagkasangkap. There is a nation of which nagingon sila. In our nation, no policemen, no kuan na all people are in their home. Yaklod nila ilang highway na pertika mingaw. Ingon lockdown gito. Dili kita ito ingon niya na paghihapon walay checkpoint, walay mga kanya na I think it's Dubai, I think, ang kuhan. Ang gatong na kuhan. Doon na kayo nahinabi ito sa Gimaras, ingon siya. Talangga kami diri sa Ginoo. Kay way pa kami diri, way kami lockdown, way kami, yun siya, way kami PUI diri, way kami si PUM. So mo ba? Kaduol kayo sa Gimaras o sa Iloilo. Ang Iloilo nag-lockdown, pero ang tibok Gimaras, wala ito nag-lockdown. I don't know. Kung sa po ilaha, mga interpretation, basic, at ito na pong mga isla kasi ang Gimaras. Basic, dito na po sa mga pier, ang ilahang ibang lockdown. Pero ang tibok Gimaras, wala sila nag-lockdown. So, normal ang ilahang normal ang ilahang operation. Pero ang punto na kung may suon, people how being edified, mao kada siya ang zaman. Then, I do believe most of the time, I think more than 50% people in Gimaras are Christians. And that was during 1988 to during 1990. Pagkadaghang churches ngayon sa Gimaras in different groups. Makita na ito. Makita na ito na they are being disciplined. And then, ang usa sa makita na ito sa ito ang kinabuhi. Kaning edification is very essential. Why? Kay aron, doon ay order bisan pa man din sa mga simba. Kaya ang edification may suon, ang pagkasinangkapan nito sa tao, importante kayo. Remember this, kung sa gingon niya sa verse 26. What then shall we say, brothers and sisters? When you come together, it's one of you as a hymn or a word of instruction, a revelation, a tongue, or an interpretation. Everything, sa gingon niya, must be done so that the church may be built up. Sa pa, importante na kayo nga masangkap ang usahan Kristohanon. Kaya nga naman, kay aron ang iglesia ma-build up. So, there must be order in our worship service. Muna ka ganina, tabi iba to, ganina buntag sa'yo. Let us worship the Lord. Makita natin din in spirit and in truth. And then pagkatapos, remember this. Kaning itong pagsimba nito sa Ginoo does not only involve nito sa four corners nining atong lokal na iglesia, but even every day we can
worship God in spirit and in truth in our home. Muna sa tinhaan pag-build up ka na itong igsuon. It means our relationship with our God could be developed personally igsuon. How sincere we are approaching His presence. Niya ang presensya sa Ginoo may sulba may boundary. Because He is the infinite God. So kung siya ang way limitasyon ng Diyos igsuon, it means we could approach Him, we could have fellowship with Him every day, every hour. Ngadto sa atong pagkinabuhi. That's why dili nato undamon ang panagtigom, taliwala ni ining pandemic may igsuon. Because ang panagtigom, it includes the presence of God and our presence before Him. Isang tuod, magtigom sa tanan din pero kung wala man gihapon kita'y tinun-anay nga mga pagsimbag sa Diyos sa Espiritu sa kamatuoran, then that's not worship. It could be likened to sa mga Israelites that they raised their hands and they closed their eyes and they raised their voice and worship to the Lord. Kapag-iignan sila sa Ginoo, bisan pa man inyong iisa ang inyong mga kamot, bisan pa man inyong ituaw ang inyong mga tingog, aron sa pagsingkit, sa pagsimba kanako, but your heart is far from me. I will not accept your worship. So, importante dahil kayo nga sa man. Our life must be edified. Nahanglang yun masinangkapan ang atong kinabuhi ng suon. Aron sa inyo niya na, muna sa inyo matod ka na to. When we approach the presence of God, when we gather together, when we come together, remember this, He is the God of order. He will accept everything that we will be raising nito kaniya sa pag-lift up sa iyang pangalan, sa pag-acknowledge nito sa iyang hugma, pag-acknowledge sa iyang justice, sa iyang mercy, sa tanan-tanan nga iyang ipasinabi ka nato ng so on. That's part and parcel nito sa mga pagsimba sa Ginoo. So what's the cost of that? There must be edification in the church. Then the last one that we need to be pondering today and so on. We must be doing it. That is in verse 39. Na nangingon yun ang pulong sa Ginoo. We must be doing it fitting and orderly way. Sa atong pamigsuon, kung atong gamiton ang mga espirituhanong gasa sa Ginoo, usa sa iyang ihatag kanato ang gasa ngadto sa mga pagwali sa pulong sa Ginoo. That is the gift of prophecy. Diha gayon sa maayong paggagamit ni igsuon aron sa pagsangkat ngadto sa kinatibukan na lawas ni Kristo. But ato gayon dili siya gamiton igsuon sumala gayon diha sa labing sibo o labing maayo na paagi. Mananingon sa verse 39, therefore, my brothers and sisters, be eager to prophesy, and do not forbid speaking in tongues. But, verse 40, mingon siya, but everything should be done in a fitting and orderly way. So, importante gina kaayo, nga kanang sibo, diha sa mga paggamit nito sa Ginoo. And there is no other way of which nga maging sibo ang mga paggamit nito sa mga gasa na ihatag sa Ginoo. That's how the Lord will use us. Kanang gamiton kita niya ng sukon. Diha ngayon sa iyahang paagi. Gamiton kita sa Ginoo sumala sa iyahang kagustuhan. Gamiton kita sa Ginoo sumala sa iyang katuyuan nito sa atong kinabuhi. So there's a question. Nga pandemic daw sa COVID-19 karon, is it the act of God or the act of man? There are different comment may suon. But everything that is happening to us is always part and parcel nito sa kinatibukan na pagdumala sa Ginoo kanato. The very essential one is how we focus nito sa iya.
how that we could be an instrument that is fitting and orderly sa pamaagi sa Ginoo. Dili man kini siya mo'y makapugong kanato na dili kita padayon sa mga pagpangalagad sa Ginoo. Again, mao kana siya migsuot sa atong kinabuhi. Nga ato gyud kini siyang buhaton. Using spiritual gifts to be His instrument in what? In humility. Diyan yun sa pagkamapinupsanan. Because if we have the gifts of God, ang pinaka-tendency niya na we could be boasting to ourselves as a church, as a personal person, and then makita nato but ang itudlo yun sa Ginoo kanato, mahimo kitang kalamiton sa Dios diha sa pagkamapinupsanan. Alang gayud ngadto sa pagsangka sa kinatibukan nga lawas ni Kristo. Maigsuon, mao kini ang ako ang ikabilin kaninyo base sa pulong sa Ginoo. Sa pandemic karon sa COVID-19, nahimo na ba kitang mapainupsanon diyan sa atong kaugalingon nga kita nagasangkap sa gihapon sa pagtasig ngadto sa kinabuhi sa mga. May dili na to kalimtan. Ang tanan base gayud kani how the Lord uses. Let's pray. Salamat to Dios ngadto sa imong paghatag kanamo. Ngadto sa mga espirituhanong gasa. Nga kini nga mga espirituhanong gasa Dios sa imong gihatag kanamo. Base sa imong hukma, amo kayo kini siya ayuhon sa paggamit. Alang sa imong kaduglanan, alang sa panagiusa sa kinatibukan sa imong lawas. Lord, we pray. Nga kini nga mga gasa nga imong gihatag kanamo, ikaw man ang naghatag kanamo ini Dios. We pray. Nga amo kini siya gamiton, alang kayo sa pagsangkap ngadto sa kinatibukan sa imong lawas. Imong lawas ng mga iglesia ng which ikaw ang ulo, na nahimo kaming membro in particular, dining iglesia Diyos. Salamat kayo sa iyong pagmaimutan ka namo. Tungod diya sa iyong pagmaimutan ka namo, Diyos, padayon kayo ang imong pag-protect ka namong tanan. Ang imong paggamit ka namong tanan, Diyos, sumala sa imong pamaagi. That is fitted and that is in the order way na makahatag kayo nga ikaw ang Diyos na nagadawat nito sa tanan pagdayon, pagsigpa sa imong mga katawan. Lord, we thank you so much tungkol kay ikaw ang Diyos na walay boundary, walay limitasyon. Ikaw ang Diyos na nasa tanan dapit. Ikaw ang Diyos na labing gamhanan sa tanan nga nasayod kito sa imong katuyuan. Lamang kami o Diyos nagapaupo sa mga kalingon kung nagapagamit kanimo sa pagsangkap nito sa tanan ng mga katawan. Nini nga mga takna o Diyos kami nagapasipo nito sa tanan. Diya sa imong pag-strengthen, diya sa imong pag-encourage, diya sa imong pag-comfort nito sa tanan ng mga katawan o Diyos. Sumalangit sa imong nasaan. Amo ka na siya masinati every day of our lives, O God. Till nga tanan, imo na itugot nga mahimo ka na siya normalize kung mubalik kami diya kayo sa normal na panagtigong alang sa pagsimba kanimo sa Espiritu sa Panginoon. Lord, as we close this, we pray that you will bless us together in a wonderful